Mayong adlaw nga igsuon ko ni Kristo, matud pa adunay tulo ka ring ang kining Kaminyoon ko no. Una, gitawag og engagement ring. Ikaduha kanang gitawag nila og marriage ring. Ikatulo kanang gitawag nila og suffering. Bitaw, kabahin ko no ang mga pag-antos diya sa Kaminyoon mo na nga ang simbahan hugot gayud sa iha nga panudlo nga wala gayud mualaw niya nang gitawag og diborsyo or panagbulagon ang bana o asawa. Sumala diya sa Marcos 19 nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga kinsa katoy gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili pagabulagon ni bisan kinsa nga tawo. Muna nga ang tawo nga naminyo, ang tawo nga gihiusa diya sa altar, walay si bisan kinsa nga makabulag nila. Bisag unsa pay mga mahitabo mga igsuon, kinahanglan nga huptan ang kinigitawag nato og panaad at tubangan sa altar. God bless!